Declare, imo na. XFM Katropa. Huwag na masabing walang ginagawa ang gobyerno dahil wala pa isang taon pero marami na po ang nagawa kung ikukumpara sa mga nakaraang administrasyon. How do you respond Naliman to ka, ana? criticisms na 1 year, magwa 1 year na raw po since the President's last SONA at hindi pa rin daw po napapanagot yung mga dapat managot sa naisiwalat na flood control scandal ng administrasyon po? Ay, V, sino nagsabi niya? The protests from this weekend po. Itong The white- kahapon? the white right? ribbon. 20. Yeah. Okay. Siguro mas maganda po talaga makita nila yung mga updates kung ano ang nakikitang pagpapaimbestiga ng administrasyon. Hindi naman din po nagpapahinga ang Ombudsman, ang DOJ, pati ang DPWH para mapanagot ang lahat ng dapat na managot. Mayroon na po naman nasampahan na kaso. Mayroon na pong dalawa na sasabihin natin na dating senador, kasalukuyang senador, na ngayon po ay... Yan mo na yung mastermind sa flood control. Doon din natin sasabi na sila lahat ngayon ay guilty na. Lamok, may lamok. May lamok ba? May lamok. May lamok ba? Oh. Mapiti kayo ba na? Lakra, magiging akong kamot lagi. 5. 5 katudlo. Lamok ba lamok ko? Mapiti kayo lagi. Tagok-tok kayo ni. Okay ra mo ana nga marami kuno mga higalang nagawa. Mas daghan kuno mga higalang nahimo. Ang kini mga higalang administrasyon ni BBM, mga kaigsuunan, kung itandi nimo sa nakalabay nga mga administrasyon sa to pa, bisan pag-usahon pa nimo na sila Digong, Noynoy, Gloria, layo ra kay na mga higala sa diskarte ni BBM. Naaman siya magahigalay ni himo. Di man jud ta mo ingong wala, mga katropa. Kay sige kaingon ko na, kinahanglan mang mulihok ng mga ahensyas gobyerno. Lain sag di na sila manglihok. Nga kadako mga igalas pondo. Hinuno abaya sa tanang presidente kang bungbong mga igala pinakadako nato nga budget sa Pilipinas o kang BBM sa mga igala niabot sa kining gitawag nato nga highest ranking mga igalas utang. Pero ingan ni manggod o. Kini ilamang kung gihimo karon ayaw mo kalipat ha. Lipat-lipat man kunin tirada nila ba. Hinauna mga igala nga ikaupat ta karon pinakakurakot nga nasod may galas Asia. No? O ganauna ang negative 15 mga higala ang rating sa Pangulo. Una, makita nimo sa mga social media karon kay mo man labanan. No? Makita nimo sa mga social media karon tuabida gyud kaayo sa presidente. Napaganito yung usa ka gobernador mga higala diri sa may Sulu ba to? Nga giday gyud pag-ayos BBM kuno mga higala. Mao daw di ay. Mao daw ni rason. Ngano kuno nga si BBM kung moabot mga igala bisag daghang taong katapok igo ra mo tan-aw mga igala di mo dool. Kay imo na pong giulog-ulogan gob, giulog-ulogan na pud nimo gob si BBM gob ba. Kaklaro imo naman pud ming ilarod man sad ninyo eh. Kaklaro anang di kayo mo dool ang tao kay wa ganahe. Tuison na pud ninyong tuison na pud ninyo ang sana kamatuuran. Mao kuno na kagari agila nganong umuabot si BBM way mo lamano ug naaman katurang opisyal sa gobyerno kay syempre ug di ka mo alamano di mga igala delikado ka. Ang pasabot ko na nga nang dili mo lamano unya igo ra mo tan-aw mga igala unya mo pakpak unya way mag-selfie kay grabe kuno ang respeto sa mga tao mga igala kang BBM. Mao ba? Kuyawa gud na nga meaning gud. Mura mi gimo yung kuan ba nga mao nang way mo dool pag nai-touch kay dako ang respeto nato sa i-touch ana. Yaga-yaga man ang pagkabutangag meaning gobernador oy. Sulti na lang siguro tag tinuod nga wa na gyud ganahing mga tao sa imuha. Mura mi na klarong istorya. Dili kay buhatan pa ninyo palami-lamian pa ninyo kunuhay mga meaning bastilan. Bullseye! Bullseye! Alas 8:21 na bagay gala ang tag na sa atong pagpanagubanuban. Speaking of corruption, mag 1 year na
magahigala since nagsona nga niingon ang Pangulo, mahiya naman kayo. Unya karon, gipanginambog ni Antikler nga naa naman kuno na priso may buntag di Romulo Tampos di sa may Cordoba, Cebu. May buntag di Nestor Kiron nag-umpisa na rally ng ANC ngayon, dapat tuloy-tuloy na yan. Samahan natin para mag-usap na naaraman ta diri. Kaya mo pahulam og eroplano magaygalang helicopter si Chabit atong sakyan. Ay! Saman, Ma'am Feli Feliciano, good morning, ma'am. Bullseye. Bullseye. At least SJ, ginawa Sir Kayman isa siyang pinakabakakon nga spokes nga Marites, -6. Para ngayon ko lang narinig mga katropa na ang negative ay gawin nating positive ang meaning. Ay! Ngayon ko lang narinig yan nga kaya pala mga katropa di ay basta abot si BBM di ay mo dool mga igalay mag-selfie gumikan mga igala sa kadako kuno sa respeto sa mga tao ngadto niya yatira. Ay! Inyo na siyang baliktaron pangutok sa mga Pilipino Dawatan ninyo nga natagbaw ang mga Pilipino. No, kay ang inyo na siyang pasanginlan kasi sigig pang daot si Sara daw. Gidaot ba dahil mong Sara? Kamura may nagdaot sa kamura kasi nagdaot sa kaugalingon si BBM rahunaw na daw. Siya ni Saad nga mag-imbestiga. Okay, di ba? Imbestigahan ang korupsyon. Siya mahiya naman kayo. Karon nidagan ang investigasyon kunuhay. Hantod nga siya mismo niingon mga higala nga naay mapriso nga mga dagkong isda. Ang mga tao sad gahuwat. Di ba? Ang mga tao sad asa naman ron be asa na. Karon before nag-December nagsaad siya nga naay mapriso. Gahuwat sa mga tao may higala kisa may mapriso be. Napriso mga higala silang Rebilla, no, si mga Diskaya. Kung sa sulti ni Diskaya si sulti ni Diskaya mga higala, gigamit rami. Grabe ni mga politiko nakapahimulos sad mo namo. Pagkakaroon biya, tinuod ba yapon? No, tinuod man gyud ang mga higala. Nakapahimulos sila kang kinsa ni Diskaya, pagkauman iwan na lang sa ere mga higala si Diskaya. Bullseye. No. Bullseye. Kinsa mga nga priso. Katurain tao mga trabahante mga igsoon sa mga trabahante sa kuan. Kining DPWH, mga nasa regional offices. Mga din nga priso. Nabay mga dagkong isda na priso? Naadaw, duha na daw kabuok senador. Nya isa dating senador mga igala, yun na pa. Kung pasabot ninyo nga ang mastermind mga igala maoy tinubdan sa tanan sa korupsyon o kung tinuod man na mga igala, si Estrada lang, si Jingo Estrada lang o si Ramon Revilla. Wala na lang si BBM. Wala na lang mga igala si Martin. Diba? Unay na kong pangutana diya. Bullseye. Karon. Bullseye. Doon na kuno mga higala pakasuhan. Kay naibarog malagi kunuhay ni mga higala ning ombudsman nga independent kuno lagi. O gani mga higala na mga hungihong nga gukdon daw pati ang kana mga katong ill-gotten wealth. Ill-gotten wealth, apa ba ill-gotten wealth nga gideklara naman to, gibasura naman to sandigang bayan. Napabade kay singlo na sa ila. Pani mo tanawa, may man ang tao may galagbuta. May man ang tao may galagbugo, nakabantay man na. BBM, nga ikaw gasaad, wa man nimo matuman. Yung kanay mga dagkong isda, pagkahuman, mga kuan ra man na, mga gagmay man na. Ya pagkahuman, wa na ka na mo madunggi. Ya karon divert na pugka, na bugas-bugas. Pastila nimo. Ay! Katong panahon galisod ang mga Pilipino. Katong panahon mga higala nga nagira ang US, Iran o Israel, mga higala nga apektado kayo ta. Asa man mo, galalis baya mo. Ngawa mo kay bawog unsay buhaton. O mo kay bawog unsay itunol. Naihinabang ang pangutana natabangan ba tanan? Sa naman yung giuna, transportasyon. Ano man? Kami di ay. Ang uban mga Pilipino, naabay na dawat nga tabang? Wala. Bullseye. Bullseye. Ultimo pag-suspend sa bat, di ninyo mahimo. Ay! Pag-suspend sa excise tax, di mahimo. Kada kong bungot sa ito ng Bullseye. Bride